Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 7, giuluhan og ang iyang sangpuanan. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 14:6. Og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan, og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. Kapaglaom, si Elizabeth nag-ingon, akong nakatunan nga dili na ako makontrol ang kadaghanan sa mga kahimtang nga may tabo sa akong palibot. O nga kasagaran ang resulta wala sa akong mga kamot. Ang akong bugtong kapilian mao ang pagpasakop sa kaalam sa Dios ug pagkontrol sa tanang mga sitwasyon sa akong kinabuhi. Apan ang katapusang resulta sa kasaysayan sa kalibutan ug sa akong personal nga istorya gipadayag na og kini maayong balita. Ang Grego nga nombre nga ebanghelyon gihubad sa in English nga maayong balita o ebanghelyo. Kini nga termino ug ang kasusama niini nga Hebrewanong termino gigamit sa diha nga ang mga mensahero miabot nga nagdala og maayong balita gikan sa natad sa panggubatan ngadto sa mga tawo nga naghinam-hinam nga naghulat sulod sa mga paril sa syudad. Madungog ninyo ang mensahe gikan sa layo nga nagsinggit sa kusog nga tingog. Maayong balita, nagmadaugon na ang atong hari. Mao kini ang hinungdan nga importante kaayo nga human sa panan-awon ni Juan sa madaogon nga kordero nga nagbarog sa bukid sa Sion nga gilibutan sa mga tinubos. Pinadayag 14:1. Ang Diyos nagpadayag nga siya nagpadala og tulo ka katapusang mga mensahero nga nagdala sa maayong balita, ang walay katapusang ebanghelyo. Pinadayag 14:6 nga nagsinggit sa kusog nga tingog nga si Jesus sa pagkatinuod nakadaog sa gubat tali sa maayo ug dautan. Sa pagsumada, ang matag usa sa mga manulunda nagpahibalo sa usa ka aspeto o ang gulo sa walay katapusan nga maayong balita. Ang unang manulunda nagdapit sa tibok yuta sa pagsimba sa Dios nga maglalalang og sa pagsaad sa pagkamaunungon ngadto sa usa nga naghimo sa mga langit ug yuta. Kini nga manulunda nagpahibalo nga ang takna sa ang paghukom miabot na. Bersikulo 7. Nga alang sa mga magtotoo tinuod nga maayong balita tungod kang ilang mga sala nabayaran na sa cross. Busa dili sila mahadlok sa paghukom. Ang ikaduha nga manulunda nagpahibalo nga ang supak nga yawanong sistema wala na. Finito, nahuman na, nagmadaogon si Jesus ug ang ikatulo nga nagdala sa maayong balita nagpahinumdom sa tanan nga ang Dios nakaila sa ang kaugalingon ug nga ikaw luwas kung ikaw mosalig kang Jesus. Ang kordero sa Dios ug magdala sa ang timaan. Pinadayag 14:9-12. Kapaglaom, tinuod nga ang makawalay kasiguruhan naglibot kanato. Apan usa ka butang ang garantiya. Ang sangkuanan sigurado. Sa cross si Jesus nagbayad sa atong bili. Ang dautan og kasakit na pildi na. Ug ang mga anak sa Dios gipasig-uli kaniya. Oo, si Satanas na pildi ug nagmadaugon si Jesus. Magampo kita. Diyos ug may gugmaw na mga amahan sa langit. Salamat sa kasiguruhan ng imong garantiya nga ikaw nakabayad na sa among bilibisan ug kami dautan. Salamat nga ang kasakit imo nang napildi. Pinaagi sa dugo ni sa Kristo ug pinaagi kaniya. Kami napasig-uli kanimo tungod kay si Jesus nagmadinaogon. Salamat Ginoo sa kadaugan sa pagtubag sa among pangalyo po sa ngalan ni Jesus. Amen.